Among client ko nagwapa. Ako ba yung client? Yes. Ako na yes. Eh. Si Ma'am Lali, no? TikTok TV. Si... Partner, karong adlaw mo ato ta sa Pamilya Apartment doon natin site tour sa condo. Ay customer si Ma'am Lalin sa condo, kuyugan nato partner, kuyugi mi ha. Tanaw nato sa condo sa Pamilya Apartment. Diri sa uptown sa SM Kanituan area. Okay, let's go. Ang balaod sa komisyon ana, kung pilay monthly sa rental, mo na'y komisyon sa ahente nga makuha. For example, kontratag 1 year, 1 month lang siya ang komisyon ni mo ana sa usa ka buwan. Kung mo renew sa next year, another rapod. So mo na siya pamangagi sa rental. So atong susihon karon kung mauyunan ba ni sa atong kliyente. Okay? Mao ni ang kinabuhi sa realty agent partner. Kung natay mga buyer ato gyud asikasuhon dayon, mao na nga tagaan atong panahon dapat kuan pod knowledgeable ta sa atong ibaligya nga kuan iparental nga mga property, kabalo ka sa location, unsay mga balaod ana lugar sa pagrental. Sa mga partner nako nga mga baguhan lang sa realty, enjoy the process lang ha, walay dali sa pamaligya property kat unon sad nato moapil tag mga training kay dili basta-basta. Ako gani nga medyo na experience pero di lalim. Labi na ka nang gitawag og brokerage. Pero kung makahalin ka ay tiba-tiba. One shot, one kill. Kumbaga. Kabalo mo si one shot, one kill? Usa ka tira, patay. Usa ka transaksyonan ni posible mausab bandagan sa imong kinabuhi. Nindot kina partner, nindot. Ang pagbuhat po daning realty nga business, although wala kay say kapital no, titipliti lang hago, mura man na siya. Ang atong kapital diri sa pagbuhat sa negosyo, uban lang po pagampo ha. Kunya na kay motivation sa nimo siya nga dili ka maluya. Isipon nimo ang imong pamilya, nga kung makahalin ka, maka-komisyon ka dako, di hayahay imong pamilya. Okay, niabot na ta partner, mga na siya ang Pamilya Apartment kana oh. Sumusulod ta diha. Auban me. Hello. Video ad. Ako yung suon. Hello sir. Away mong buyer. Padulog na. Okay partner, nanami diri sa Pamilya Apartment dito sa D. Sa dita dati. Diha ka, pwede naman yung motor diha. So, wat-wat lang mi sa iyang buyer kay manhin naman turon taon-taon. Ito lang pabuton ha. So, mo ni siya partner ang Pamilya Apartment Building D. Pueblo nga developer. So si Ma'am Lalain. Hello. Yan. Tora naka-green no. Tikap green mo na ang kana nga room, kana nga floor.
kwarto, studio type is 24 square meter. So nakanindot ani kay nakapintal na nanay cabinet o cabinet. Libre ang refrigerator. Yan. Siya ikuan. Safe. Ripo. Napoy sa cabinet nilaon. Yan nakanindot. Nasay terrace dire. Usually ang gibuhat sa uban ni dinhi mo hayhayan pwede ra. So pwede sa magamit sa unsa-unsa nga kuan. Pwede coffee table, kape ka. Ang kanindot sa environment dire kay di kay saba among client ko nagwapa. Yes. Si Ma'am Lalin no. See? So, yan partner, no? Nakita ninyo ang sulod sa kondo. Paano siya? Maaliwalas. Space. Ako sa space. So, CR. Toilet and bath. May shower. Nasa shower. And, ang nakanindot aning unit kay Juan. Tapos mo sa corner. And, hallway. So, kani siya nga building is upat siya ka andana 4th floor. Then kani siya is 2nd floor. Practical lang siya, nindot kayo siya. Ayan. So comment down below partner kung sa imo masuggest aning kuan mundo sa imo istorya. So, mag-start po siguro singing mga Saturday. Ayan partner, nahuman na ang among site tour ni Ma'am Sabrina. You see, muna siya ang rent diri sa condo sa among brand. Together ni Ma'am Lalin sa Gems Realty. So, magawas na rin, nahuman nagtanaw ni Ma'am sold out na si Ma'am. So, mga next day, pwede na niya start mag-stay diri. Okay? Granted ang kuan ni Ma'am kay naay store no na store diri oh. Then apoy suligan no sudan. So mo nang gi-request ni Ma'am so granted yun. So okay. Okay, thank you Lord. Nahuman na among site tour. So that's it for today. Yan.